guys, welcome back to my channel. Karon ay utan dai mi og kuan, mais, kamunggay ug kapati. Hawa. Utan dai mi kuan. Kapati. Kamunggay to rasatlin to ay naan og anagon. Nga ang akong nanay. Kagka siya kamunggay. Na ako mag-abis-abis na doon. Haba, right? Mara, eksa ba? Bakit? Ipapatang yung tingnan. Guys, ikaduha? Ikaduha anagon? Higa ko. Ito mama. Ito hindi ka? Ikaw hindi. Now. Ito ang maganda na. Guys, sumanaday ko buwan sa mais, anagon, arak. Ang kamunggay. Huwag ang bati. Ayan na siya. Guys, dito din sa gulang ang sikwa. Guys, nagutan na day ko. Ako na siya gitakan. Daw kaya akong gutanan. Ayan siya. Giugi ko na ako ang mais. Ayan, yun na akong mais nga. Ano dahil may sikwa. Hanggang agbati, doon na ako siya. Mga akong inutanan na siya dito. Hindi ko doon guys, naramon ito. Ayan. Humukan lang ako anagon. Ang anagon ang mais ba na parang malami. Pag mahumok, humok. Ganyan siya. Hugasan, kaduhan na sige hugasan. Yan, ako din ay kuha ng sibuyas na dahon ng amon tanong. Kuha sa dahon. Yan, sibuyas dahon eh. Ngayon, silunod na to ang sikwa ug ang agbati. Panagiring. Saan si panagiring? Uy, naku. Panagiring. Ayan siya. Na ito gamay asin. Ayan, parang ayan. Pagkadali. Ayan siya. Guys, butangan na ito siya gamay gani. Masarap. Ayan. Ang sibuyas. Ayan. Ayan. Bukas. Ayan, luto na. Nagpalito sa lupong bulad. Ayan. Saka kilo, 100 lang na. Daghan siya. Ayan. Ayan. Ayan, bulad. Sambi oh. Reko.
Naman ko na yung naman.